cash out, mo ni siya ang programa ni Congressman Cagas, isa sa iyang mga programa na nagbutang sa Department of Labor and Employment, katong gitawag og Emergency Employment Program. Ato pa ang tani siyang linog nga time. Niya karon kay nag-abot ang kwarta is April na, so nabutang na po siya sa pandemic. So mo na ni siya karon, ang mga beneficiarya ni naabot sa 2,400. 2,400. Province-wide na siya. Okay. Ikatulo na namurong adlaw dire sa Coliseum, kauban ang Department of Labor, headed by Sir Dennis Badilis. Siyempre, nasa karon dire. And then, kaning munisipyo is ang Digo City na. Digo City. So karon ang katapusan karon ang katapusan nga adlaw. Okay. So katulo ka adlaw katapusan. So nagsugod na mo atong naging adlaw para sa ubang mga munisipyo. Yes, atong Monday. Okay. Unsay trabaho aning mga beneficiaries? Kato sa regular namo na Emergency Employment Program, Sir Mike, katong wala pa ang mga kalamidad nga nag-abot, ang kaning mga beneficiary ani among gipatrabaho sa barangay. So manglimpyo sila sa barangay, ni coordinate mi sa mga barangay officials nato nya same time sa atong mga coordinators pod. So ang ilang trabaho ni diri manglimpyo sa atong mga karsada, kaning mag-clean. Mga pila ka adlaw? 10 days na siya ang ato ang average sa pagtrabaho nila. So mag-start ilang trabaho Monday to Saturday. Okay. So Sunday wala na siya. So matag usa kanila pila ang ilahang madawat karon? Sa matag-isa nila, makadawat sila og tag 3,960 sulod sa 10 days. So naigo nga ang matag-adlaw la 396 atong pasweldo. Okay. So may pamagi sa pag-distribute karon sige himo na to para mapadayon gyapon pagtuman sa physical distancing, nagya po face mask atong hugas silang kamot. Okay, yes Sir Mark, naalang gihapon. So una, bago mi nag-start sa area diri sa sulod, nagbutang lang minimum lang upat-upat lang gud matag cashier. So diri sa sulod sa area sa Piautan, so natay 12 ka cashier karon diri. So sa matag 12 ka cashier, isa ka cashier accommodate lang siya upat-upat. So before ka mosulod diri sa ato ang payout area, maghugas sa gitas ng kamot na tagibutang diha, tapos mag foot bath diri, then thermal scanner, then mag-disinfect alcohol. Saka ta makapasok. So pag-abot na po dito, nagatubang ta sa atong mga cashier, naagapon tayo i-provide nga alcohol para mag-disinfect lang gapon sa ilang. Regine Rojo, Dulangan, Digo City. Daghan din salamat Ma'am Bibi. Ako si Emiliana Pirulin, nagpasalamat sa daghang kay nahatag ni Ma'am Didi sa amoa sa Barangay Sunwan. Daghan jud kayong salamat sa among Congressman Mercedes Cagas. Ako si Eloy Villones, taga Portugas, Abelia Subdivision. Nagpasalamat ko kay Congressman Didi Cagas sa ayuda nga iyang gihatag sa mga karong adlaw kay Dodo Cagas ug kay Mark Cagas. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Pila dawat nimo? 3,960. Ako kay kong pagpasalamat kang Ma'am Didi nga sa iyang paghatag sa mga aning kuan sa cash for work. Ako kay katabang sa mo. Salamat kay Ma'am Didi. Thank you kayo ma'am sa kuan. Okay, pila dawat mo sir? 39 siguro. Juan Gonzaga, Tampos, Tagadulangan. Salamat kayo po sa inyong passport ng gatag sa mga. Kasi Carol, Dayan Panes, taga Barangay Binaton. Ako pasalamat ni Madam Didi tungkol sa iyang dihatag nga tabang sa ICPN. Pila may muna dawat? 3,960. Salamat kayo Ma'am Didi. Pasalamat daw kayo tungkol sa programa o dihatag o tabang ni Ma'am Didi Cagas. Kaya ang tabang sa mga katawan na sama namang mga kabos. Daghang kayong salamat. Ako ay si Camille naman. Salamat kayo sa kuan nga dawat kayo. Sa imo yung mensahe ka kung Congresswoman Cagas. Salamat kayo. Salamat ay ayun ibo ang pangalan. Ayun ko lang pangalan. Nawota. Salamat kayo sa kang Madam Didi sa iyang pagtabang sa mga katauhan. Isang tuod sa daghang mga kalamidad nga nag-abot sa atong Davao Sir. Ang ilang pagtabang sa mga dumadi wala joy pagtuas na pagtabang sa kanunay. O labi na gayud sa paghatag sa mga suporta sa mga katauhan. Labi na sa karong among nadawat sa 3,960 sa ilang
ayuda sa mga katawhan, kapadayon yun. Salamat kaayo, madam, o sa panggog, o sa kang matagas.